niadtong naglabay nga Domingo, we were asked to decide which we prefer, asa nga atong pilion, blessing, panalangin sa Ginoo, o tunglo, curse. And then, today, our gospel, naghisgot usab o panalangin, blessing. But I would like to start with grace. Because blessing, when we talk of blessing, mag-isot ganing kitag panalangin sa Dios. Ang ato manggudayon, association, ang ato dayong hunahunaon, basta na ay blessing, we always associate blessing with material blessings. No? Ipanalangin ng salamat sa Diyos, kaya na ako'y bagong asakyanan. Salamat sa Diyos, kaya na ako'y nindot nga balay, so blessing, material. Salamat sa Diyos, no? Kaya nakita na good o akong pamanhunon, blessing, material, no? Salamat, material ang atong hunahuna. But the blessing, ang panalangin nga gihisgutan sa atong mga pagbasa last Sunday and even until now, we go back to grace. Gracia. So, kini nga gracia, nagikan sa Dios, transforms our lives, changes our lives. Ang grasya sa Ginoo makapausab kanato. So, grace is highest or higher than mere external blessings. No? Because grace, ang grasya sa Ginoo, makapuno siya, it fills our soul to overflowing. No? Ang grasya sa Dios, aside nga makapausab sa atong kinabuhi, mapuno ang atong kalag sa grasya sa Dios, and then makapaambit kita sa grasya sa Dios ngadto sa uban. It fills our soul to overflowing, sobra. No? Mao nang gisgutan diha sa atong gospel karon, no? Ang grasya sa Dios sobra, no? Ug tungod kay sobra, no? Mutuhop sa atong kalag, it penetrates our soul and it overflows. Magsobra. It overflows to others. That is not just blessing, material blessing. We call that grace, gracia. We call that God's transforming grace more than just external blessings. But it must be a gift. Gasa na nagikan sa Ginoo, no? Dili lang sa atong paningkamot. It is a gift, no? Grace is a gift, no? And since it is a gift, no? There must be a vital participation, no? You have to receive the gift. Kinahanglan nga imong dawaton ang gasa, no? Kinahanglan kini nga gasa mahimo nga kaparti sa imong kinabuhi. Vital participation that comes all the way from deep inside our heart in sanctity, in mercifulness, and in the love of God. In simple terms, my brothers and sisters, it is a way of life. It is a lifestyle. Kung sa binisaya sa way of life, kanang imo na bang nabatasan na ba? It is a way of life. I was listening yesterday with Bishop Bayron, Robert Bayron, no, sa iyang YouTube. Namingon siya, Christianity is not just a religion. Christianity is not just a dogmatic proclamation or definition. Kaya usahay mo ingon, tinuod baya ka nang moingon ang ubang relihiyon, dili man makasalbar ang atong relihiyon. Usahay mo ingon nga,
dili man makasalbar ang relihiyon. That is partly true. Pwede matinuod, pwede sa dili matinuod. No? Partly true. Ang religion, dili siya makasalbar. No? Kay bisan moingon ka nga, ang akong relihiyon katoliko, pero ang imong way of life, ang imong lifestyle, dili ka nagsunod. Jesus is at the center in your life. O dili ka mangumpisal, dili ka mo acknowledge kay ikaw makasasala, o ang imong gihunahuna, ang imong lang kaugalingon, it is not the way of Jesus. Amen? Mao nga, ang Kristyanismo nagsugod sa giingon nga, the way. Amen? Mga bitaw nga na ay ang mga neo-catechumenate, ang ilagod evangelization, mayon sila, the way. The way. Si St. Paul, nagipakita ni Jesus on the road to Damascus, no? Na-convert siya, and he was already preaching the way to Jesus, the lifestyle. No? Mao nga, si Pope Francis, iya kining gi-pick up nga word nga lifestyle, nining atong synod on synodality. Sa man kining synod on synodality? Synod means walking together as a church. Manglakaw ta, no? Kina nga magkuyog tang tanan, usarang atong padulngan. We have only one goal. So in other words, if we have one goal, there's only one way. Amen? One way. Usa lang ang atong padulngan. It is a way, a lifestyle. No? Sa ating kinabuhi. No? So Christianity, iyon pa ni Bishop Barron, is not just a religion. It is not even a set of dogmatic definition, no? Mga doktrina, no? Mangunsa man ang doktrina, no? Definition, no? Sa simbahan, no? Kung wala ko nato mapuy kana nga mga definition, no? Statement, no? Sa simbahan, if it doesn't become a way, a lifestyle, then dili ta masalbar. See? Mo na siya ang gingon dinhi sa atong ebanghelyo. Christianity, partly tinuod, is not a religion because originally it is a way of life. Amen? Atong pagpaka ng Ginoo. Sige daw, it is a way of life. So kahibaw na tamutubag, nagani mo ingon nga mga religion, mga born again, mga Seventh-day Adventist nga mga Katoliko ni adto, moingon sila nga dili man mo masalbar sa inyong pagkakatoliko Kristiyano. Tinuod, kung kang dili gud namo puy-an si Jesus, if it is not a way, then it is not an assurance nga masalbar ta. Amen? It should be a way, a lifestyle, no? Sa atong kinabuhi, no? So mo nga diha sa atong pagbasa karon, it should be a vital participation, no? That comes all the way from deep inside our hearts. So magsugod good diha sa atong kasing-kasing, deep inside our heart, in sanctity, in mercifulness, and in the love of God. Dili lang ang pagpasaylo, no? Dili lang siya external, no? Ang pagpasaylo dili lang, kundi naagod sud sa imong kasing-kasing, you decide in your heart that I will forgive the person. Amen? Dito sa among community sa Mary's Little Children, may ingong si Monsignor Krickenbeck sa pagpangumpisal. Kay daghan man ang share, no? May ingon na gani sa forgiveness, daghan ang mag-struggle, dili ka pasaylo. No? Ingon ni Monsignor Krickenbeck, giunsa man nimo pag-ampo ang amahan namo? Ano dili makapasaylo? Kay moabot man kun ta na sa Our Father, moingon man ta nga pasaylo kami, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Kasi ikaw wala makakapasaylo. So nung tana si Monsignor, giunsa man nimo pag-ampo? Moingon day ka, pasaylo kami, ingon nga wala ko magapasaylo niya. Dili na maong imong amahan namo. Imo nang amahan namo. So nag-struggle, no? Nag-ingon ba si Jesus, forgive as we forgive those who sin. So moingon ka,
we prayed our Father, forgive me Lord, as I forgive those. Dili man ka moingon, forgive me Lord, as I do not forgive. Dili ka tubagon sa Ginoo. So nag-struggle, gahi pa, mingon si Monsignor, use the name of Jesus. Ingon siya, sa ngalan ni Jesus, ako siyang gipasaylo. Sugdi, ingon ni Monsignor. Sa ngalan ni Jesus, sunod. Usay, di pa, gahi pa. Ingon ni Monsignor, gusto ka mamaayos sa imong sakit? No? Kanang imong sakit sa dughan? No? Kanang imong sakit sa likod? Kanang imong sikag pa-check up sa imong heart failure? Sunod nako, sa ngalan ni Jesus, ipasaylo nako siya sa iyang mga daotang binuhatan nako. Ano, balik-balik, sa ngalan ni Jesus, in the name of Jesus, I forgive the person. In the name of Jesus, I forgive the person. Hasta nga, kinahinay na, nahimo na niya nga habit, nga in Jesus' name, I forgive the person. It becomes a way of life. Mao na siya. Sa ngalan ni Jesus, ako siyang ipasaylo. Kung wala ang ngalan ni Jesus, maglisod ta pasaylo. Amen? Gamiton yun. Sa ngalan ni Jesus, ako siyang ipasaylo. It becomes a lifestyle, a way of life. Atong pagpakan ang Ginoo. Mary, the Blessed Virgin Mary, my brothers, is graced one. She is full of grace. Puno siya sa grasya. And she was transformed by grace. And this grace overflowing in Mary's soul from the very moment of her conception. Sa pagsugod pa lang, diha siya sa sabakan sa iyang inahan nga si Santa Ana, naglihok na ang grasya kang Mama Mary all the way through. Hangtod-hangtod nga misaka siya, she was assumed into heaven. That is why Mary, ang pag-ingon ni Mama Mary nga, I am the Immaculate Conception. Ako ang Immaculada Conception. The Immaculate Conception is the Father's mercy in its pure state. Kaya kung maghisog ganing itag mercy, kaluoy, na ay tao nga makaluluoy. Amen? Kaluoyan man nato siya. Ngano ikaluoyan man nimo siya, kay makaluoy siya. Amen? Kitang tanan, puros ta makaluluoy. Because of original sin, gisgutan sa atong unang pagbasa. Mary was a recipient of mercy. But the mercy nga gihatag sa Ginoo ngadto ka Mama Mary, kay tawo ra man gyapon siya, nagsugod na diha pa lang siya sa sabakan sa tiyan ni Saint Anne. So mercy, diha kang Mama Mary, Mary received mercy, the Father's mercy in its pure state, kaputli. Mao nga miingon siya na itong piyesta sa Birhen sa Lourdes, I am the Immaculate Conception. Ako ang Immaculada Conception. Ako ang una nga nakadawat sa kaluoy sa Dios. Diha pa lang sa sabakan sa iyang ina nga Saint Anne. That is why Saint John Paul II says, Mary is the one who experienced mercy in an exceptional as no one else. Siya ra gyud as no one else. No? Now, talking of mercy, kay naghisgot man ta og mercy og kaluoy sa Dios, kinahanglan ang atong ingon pa diha sa atong pagbasa, ang atong mercy kinahanglan nga should be directed. Dili ta mo ingon usay mo lang ta nga, ang Ginoo maluoy bitaw, maluoy bitang Ginoo. Kasabot na ang Ginoo sa akong kinabuhi. Bisag dili ka mangumpisal. Bisag dili ka magbasol. Bisag dili ka mopasaylo sa imong sigatawo. No. We need the gift of counsel. We need the gift of the Holy Spirit, which is counsel. The gift of counsel sa Binisaya, gasa sa maayo nga pagpanambag, so that ang mercy will be properly directed.
nga motambag ka sa imong tao, ang imong pagtambag ang kasalbaran sa iyang kalag. No? Mo na diha sa pagpangumpisal, no? So mayo ka, gusto ka makadawat sa pasaylo sa Ginoo, you need the gift of counsel. And how will you direct the person? Unsa man niyo pag-direct ang tao nga makadawat siya sa pasaylo sa Ginoo? Receive the sacrament of confession. Pangumpisal. Because Christ instituted iyang gitukod kining sakramento for all sinful members of His church. Apil, Santo Papa, Obispo, Pari, kitang tanan, makasasala, wala exemption. Amen? We need the mercy of God. Above all, kini nga sakramento ihatag for those who since baptism have fallen into grave sin and have thus lost their baptismal grace and wounded ecclesial communion. Human sa atong bunyag, makasala ta. Mo na nga dito sa Mary's Little Children Community sa Cebu, Cardinal Vidal before, mag-struggle siya, sige siyang pangutana kang Monsignor Krikimbek, ngano nga nabunyagan na nga Kristiyano, nganong masudlan pa manggihapon og dawtang spirito? Nabunyagan naman ka. Nahinluan naman ka sa original sin. Original sin is already taken out. Personal sin in the sacrament of baptism. Nganong masudlan pa manggihapon ang usa ka binunyagan sa dawtang spirito? Nganong mapossess pa manggihapon sa yawa? Ngano man kay makasala man siya og mortal sin. Unsa man ang mga mortal sin? The Ten Commandments. Ang iyang lifestyle sukwahi sa kamubuton sa Ginoo, no? Kasagaran dito nga mga pasyente namo, we call them patients. Daghan ang masudlan nga kasagaran na ay mga habak gikan sa tambalan. Ngadto gihapon sa mga tambalan, pahimulso, inom nitog lana gikan sa tambalan, mga halad-halad, no? Mao nga walay sakramento, walay konfirmasyon, walay kasal, sudlan og dawtang spirito. Amen? Mo nang gingon nga have fallen into grave sin and have thus lost their baptismal grace. Makasala gani ka na Katoliko og mortal sin, mawala ang grasya sa bunyag. Panalitan mo ka, Katoliko ko, pero karon born again nako, nawala ang grasya sa bunyag kay nag-born again na ka. Katoliko ko, pero nag-Seventh-day Adventist ako, the grace of baptism is lost. Katoliko ko, pero Mormons na ko, the grace of baptism is lost. Nakasala ka. Amen? Katoliko ko, pero dili na ako manguros. Kontra na nako ang pare. Notas gipanglabay na ang mga revolto. You have lost the grace of baptism. Huwat na lang nga masudlan ka og dawtang spirito. Ayaw taon in Jesus name, no? No? Mo na siya. Kay ang imong pagkakatoliko is only nominal name. It is not a way of life. It is not a way of life. External lang. Amen? External. Musimba lang ka kung naay nindot na sinina. Wa gani nindot na sinina, di ka musimba. External lang. Amen? External. No? Dili good convict. Naagod kay conviction nga, I want to love, I want to adore Jesus. No? Muna siya. Gusto ko mubalik, magpaduos sa Ginoo. So, it is to them, the sacrament of penance offers a new possibility to convert and to recover the grace of justification. Meaning, ang kumpisal, aron mubalik na sad pagtarong ang atong kinabuhi. Mubalik na sad ta. The fathers of the church present the sacrament as the second plank of salvation after the shipwreck, which is the loss of grace. Kung sa barko, nalunod ang barko, gilabayan ka og salbabida, gunit ka sa salbabida, aron masalbar ka,
ang salbabida mao na siya ang sakramento sa kumpisal aron birahon ka, aron malibre ka kay naglangoy-langoy ka sa dagat nga which is ang mga sala, naglangoy-langoy ka. Atong pagpakan ang Ginoo. But also, the sacrament is also effective in promoting more complete conversion and spiritual growth of those whose sins are venial. Isa ginagmay lang ang mga sala. No? Namina ko ganiha, gahapon kang Bishop Baron, bisan gani di ay forgetfulness. No? Daghang ka ay sa atong limtanon. No? Kalimot na. No? Kalimot na. Naistorya ko no to nga pakasal na sila. I-interview sa pari sa Tacloban nga makaslonon ingon sa karon sa imong stage sa kaslonon naka sana may nahibaw ani mga pangadjion ingon ang kaslonon nga babae sa bata-bata ko father magrosaryo gud ko father bataas tapos musimba gud ko father no? Tas dako-dako nako no kanang panagsan lang ko musimba father no? Kalimot na ko rosaryo ingon ni father karon nga kaslonon naka sa yung usa naman lang imong kinabuhi manguros na lang ko, Father. Nanguros na lang siya nga magkaslono na siya. Imbis nga mo lambo untata, nagtikaminos. Amen? We become forgetful. Kasi kitag kalimot. O usa ka na nga forgetfulness, ingon ni Bishop Baron, could also be venial sin. Kasi kitag kalimot. Uy, Domingo man dairon. Kalimot ko, Father. No? Kalimot ko kumpisal, no? Forgetfulness, no? Ikumpisal gihapon na siya. Okay? More complete conversion and spiritual growth of those whose sins are venial. No? Kaya kasi ilang kagkalimot, bisag ginagmay. Muda ko na imong kalimot, no? And whose patterns of life are not fully in accord with gospel values. Kini, mo ning gingon nga secularism. Unsa man kini mga lifestyle karon nga sukwahi sa ebanghelyo no? Naay statement ang CBCP no 40% among Catholics no 40% ragod out of 100% ang mutuo sa sacrament of marriage. Ang pasabot nga dili pa magpakasal sa simbahan nagpuyo-puyo na o ang lisod pa gyud niini nagpuyo-puyo musimba nangalawat way kasal nakasala wala dili pwede mangalawat nga wala ka magpakasal no because you are in a state of sin nakasala ka nung wala mo'y kasal ang imong sa imong pagkalawat instead nga panalangin na imong madawat you commit the sin of sacrilege gidugangan nimo ang sala nga wala ka makasal, nagkalawat ka kang Jesus na sagrado, wala rato. No? Nadugangan no na imong pagpakasala. Daghan kaayo. Kaya nga naman, Father, mawala ng among pensyon, ang SSS, kung magpakasal mi, material gihapon, quartz gihapon. Amen? Kwarta gihapon. Ano, so where is your soul? Asa man ang imong kalag? We call this secularism, and this is the conclusion sa atong homily karon. Secularism, the only knowledge is material things and with the concrete realities of social and economic life, which is rampant today and according to John Finnis, has been successful in persuading young people to abandon their belief in a providential God who calls us to a high moral standard. Dito sa gi-request man ko ni Bishop nitong February 11 dito sa Cathedral, February 11 Fiesta Healing Mass sa Lourdes, February 10 dito nako no ihatod ko sa pari padong sa Katmon sa mga mongha diya sa Katmon padong mingadto na ay sa plaza sa Cathedral na ay batanon dito nga naghigda-higda ang babae, no? Katapos hagkan-hagkan sa lalaki, nga batanon, ingon ang pari. Badlo nga rago na, badlo nga na,
because that is a public display of affection. Pwede na sila ipapulis. Nga na, nung maghawkaw ka mga nasdaan, ang naadiha sa under the tree. We call that secularism. Nawala na ba ang kauwaw? No? Nawala ng kauwaw, naghawk-hawk. No? Nga na, sa gawas. No? Public display of affection. Secularism. Rampant, mikailap na, o kinsa ang kasagaran nga madani are young people. Young people, mga batanon, no? Text. Dili lang gani mga batanon, text, no? Bisan gani mga minyo. Amen? No? Mga minyo, no? So, mo na nga, mga bugho, tapos, no? Away na sad. Tungod sa cellphone, tungod sa text. We call that secularism. The only knowledge is material things. Nakalimot na nga na ay kalag with the concrete realities of social and economic life. Even relationship, no? Ang pagtagad nato sa ating isigatawo, murag material na lang. Wala na'y kalag, no? Even economic life, no? Isuroy ko dito sa Nabal, nangutana ko sa Ace Hardware, ko abli mog Domingo. Yun sa, Father, abli mi diri Lunes nga to sa Domingo. Amen. Wala na'y pahuway ang Domingo. Nga nag-ingon ang Ginoo, make Sunday a holiday, no? A holiday sacred to the Lord. Domingo. No? Dili man dautan ang pag-abli sa tindahan, no? Domingo ko na yung mga emergency, but make it a holy day. Balaan, no? Monday to Saturday, di nga nung dili man ka mangumpra, no? Anong iatol man gud nimog Domingo. We call that secularism. Secularism, kalibutan, material na lang ang yun na. So, as if God is abandoning us, nga ang Ginoo wala siya mag-atiman nato. Abandoning our faith in a providential God who calls us to a high moral standard. Ingon ni Bishop Barron, providential means God is involved in everything, even in our personal lives. In other words, bisan sa atong mga personal maginagmay nga mga bulaton sa atong kinabuhi, naagyapon siya'y standard. Kinahanglan nga haom gihapon na ngadto sa Ginoo. Mao kanang gingon nga, it is a way of life. Amen? So masabtan na nato ang gospel karon, no? Kung way of life na nimo ang naa ka sa Ginoo, it's very easy pagpasaylo. Pero kung way of life nga walay Ginoo, sayon lang ang pagtunglo sa misa ka tao. Kay dili man nimo way of life ang Ginoo. Amen? Amen? Pangayon nato kini nga grasya samtang kita nagpadayon sa santos nga misa. Amen. Manindog palihog.